Hello guys, good morning, maing bantang notan. So, Domingo rin guys, no? Mahimuta sa ako guys. Ay, kapamuta. Domingo ron, watay trabaho. Watay sideline. So, natas balay ron. Akong baby, oh. Baby. Ako sa baby kay natug. Ako bata nagbibi, tura. So naa mi sa gawas naglungag ron guys, oh. Kaya nga mong abuhan. Guba lagi itong kabisi ako ang mga ano mong abuhan kaya guba. Oh. Mantay mo, buslot, naluslos man guys, oh. Naluslos ba? Tukuran sa mga sawa dali, wag hapon magsilbi guys. Naluslos good guys. Tungos kabugat sa kuan siguro. Bugat na kayong abo dre ba? Daghan na kayong abo. Ya, gabok na siya. Nga kuan. So man among trabaho ron. Nina. No, ito trabaho ron. Tog pa mo kuya dito. Kaway mo kuya. Kaway dito. Aso man dapita mo eh. Aso si Inday. Ato hod ka dito. Kuya. Ato bali. Sige makatanaw dari kamera oy. Dito bali pikas. Dito ba? Tama mo. Amo ni ang luto sa mga sawar. Kuan. Lugaw. O kanon. Lugaw kanon guys kay ang lugaw mo na isuwa sa kanon. Diba? Wapa. Tukarang batag bodos, oh. Sayaw be, sayaw be. Di sayaw. Sayaw. Sige na dance. Dance day, dance. So muna yung trabaho ko na ito ron guys. Ito abuhan. Ito ng trabaho ko kay guba na. Busy kay ko. Manang wala kay ko kakuan. Karon pa kay ko na bakanting Domingo ha. Lah, buto lagi. Lawas among kuan oy, buto man. Karon pa ko na bakante guys. Ito na Domingo dito may Pardo. Nagkuan ni mastering. Ila ka Ate Abi. Shout out kay Ate Abi. Kapalit ko bugas, gatas. Oh guys. Sa tinalain mo pa shout out talaga. Si Jomar eh. Jomar Abilia. Abilia ba to? Abiliana basta kay Jomar. Ako ba na mo sa Silvers? Sa Lotus. Nakakuha ko niya dito kuan. Carbon brush sa Marina. So andar na Marina ako sa naliwa mo andar. Napagi ko sa lain. Buhos lagi po lisod kayo. May itong ako nadali dito kay kuan. So ito nga gani. Work site to Marina. Gidana ko bukid. Nabilin diri mga boss. Lisod kayo carbon gas. Nanglan dito sa ilagyod sa bus gyud mo palit og kuan. Carbon gas. So andar diri sa kuwaron kuan na lang. Welding machine na lang tao ni og welding machine og grinder Marina. Alitanan po carbon brush. Okay ra kayo pa may ni kuha na tong pang-welding. So diri sa tas itong ginong guys. Ato sa ning handusan og gamay. Handusan tadi. Murag kapit mapaig siguro ni. Ha? Kapit na mapaig. May napaig. Ang wapa din luto. Meron kong napaig na.
Oh, Ang sa naman ito, oy. kanon ba? Linaw na. Ikaw rin naglugkuan na. Sabaw. Yung pagkang naglinaw. So kung luto guys, nalugaw na to, nagbukal-bukal na. Ang lugaw isuwas kanon. Yan anak taga high-tech diri. Nah. Watay kita ron. Watay sweldo sa YouTube rong dawa. Ang kanya itong buhaton ron. Gitu. Kaya lusyang na gid. Lusyang yung pagpayag. Maganas bahaw guys. Unsa man? Alright, loto na. Kaya nalugaw pa. Ang lugaw may wala pa. Kaya nalugaw pa. Asa mang luwag be? Dapat pa. Buwan. Kani plastik? Oh. Sang lanay ni. Kaya naman. Sang Hore dong, esok kayo dong. Ah. So may sugba na. Ayo eh. So okay guys, karong tawag guys, magkuanta. Mag-ayaw na ta, ka magpamahaw na mo. So nari ako mga sakop oh. Oh. Ako mga sakop, naman akong paya guys. Asawa. Ano ko asawa kay sakit yan. Nagpurigit. Sirit ko nung yalupot. Muni yung madang gamay oh. Na. Ne. Hi be hi. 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 What's up guys? May gabi may unto guys. Dugay ko naka-vlog kay ang cellphone lagi busy kayo bata nya. Lubat bago pang humag-charge. Yan na humag-charge so 30 pa. Mana tong buhat no? Oh, klaro ba? Okay. Adara. So atop na ko ang. Sumo ni siya to ang abuhan. Abuhan nga kas bahaw. Oh, di ba? Ato na butang atop kunik atong atop diri para di sa libo. Dunglig to. So okay guys no. So nakapurma na gyud guys mao ni atong scene guys. No? Sinsya lang mo sa atong scene kay Oh, nadong. kuan ni atong scene. Daghagbuslot kay kuan. Kanhan ra ko ni gipalit ato sa gatos ang buok. Salin ni skural. So natong buhan guys oh. Oh. Unsa problema nimo? Ah, okay kayo no. Katog na niya ha. So darandaan guys oh. Oh. Si Igna mo nag Ah. katog na. Be? Ah, okay kayo eh. Awa na. Kasag bahaw guys. Kasag ani bahaw. Awa pa ni mabungbungi diri. Bumbungan ni kay sa libo niya mo. Kuan basa ato ang bahaw. So naray butanganan diri og kaldero. Maning diri butang tungod ako sa pultahan guys kay nang iring musakaw kasayon ra puspos. Di ba? Yung katog na taon dong oy. Naog ron. Luto Lipot pa ko ka. diri ana ba? Diri gawas ni Ano ba puspos problema lang ko no? iring.
Latos kang papa lang dito lang. Yung kaban, iring-iring ko. Hinaog ya kay pa ilatos kang papa. Diba guys? Okay guys. Ang kuwang ano Papa ron. naghuba ko na. Kay mo di mo kong hugasan gamay diha. Right. Yo, so guys, so yung hapon guys, yung yung plaster na kay guys. Ato ang abuhan nga pinasampak diri ang atop. Taas kay nga atop 12. Abot dito sa ubos. So sayang magputlan. So nanay plaster dahil nang naglungag napatay gamay bangira diri. Napatay nahimong kuan. Lababo nga kuan. No? Pinalababo magamay ba kapot rin sa kusina guys. Anak ka ba? Diya na maghugas. Kaloko yung mga baboy oy. Diya ang basurahan na rin guys. Kuan dugay na kanila mabuha guys. Kuan pa ni salary deduction pa ni. Napa ni siya gripo diri nga pagkapin. Pero wala tay tubig dire. Wala nato gamita kay atong gamit rin buo naman. Okay kayo. Awa lagi dong. Kombinar itong project ro Domingo. Sunday project. Itong daan na kaya to mo ang kon. May gani katong pagkahon aga walay naglungag ba walay gilungag. Ano ni guys so nataptapan tani pohon ri og ingani pod makadako dito sa Leonas. Ming! Di ba? Okay kaya to project Sunday. Ming! Sunday project. Kaporma ta. Di ba? Anar na siya. Kasimple nga itong buhay diri sa Inday! Ang kaya? Haling ta guys. May kanon. Kanon kanon lugaw. So ra ko tas guys, dito lang tama na ato ang nag-vlog ang ginagmay. Dinisan kay dinag ko. Salamat sa inyong pagtan-aw niya og mayong adlaw Domingo. Bye bye. Oh, God bless.